Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Kritikal ang usa ka babaeng rider samtang angol ang angkas niini. Human maligsan ang ilang gisakyang motor sa usa ka truck sa intersection sa National Highway sa Cagayan de Oro City. Ani ang report ni Cyril Chavez. Kritikal o ganaa sa ICU karon ang babaeng rider samtang padayong ginatambalan sa ospital ang igsuong babae nga iyang angkas diyang nahitabo ang aksidente sa intersection sa National Highway sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City. Sumala sa Traffic Enforcement Unit sa Kokpo, nahitabo ang aksidente pasado alas 12 sa udto adlong Miyerkules. Migawas sa investigasyon nga mihunong ang motor sa atubangang bahin sa truck tungod sa stop ang mando sa traffic light. Mihunong sabkuno ang truck nga nagsunod. Apan diyang nag-go na, wala kuno damha sa truck driver nga wala pa miabante ang motor. Rason nga naligsan kini sa truck. Niabante na ang maong truck, wala daw nakita sa driver nga ang motor nasa iyang atubangan. Motong nakabante siya. Unya ang mga vendors mo may nakakita, isinggitan sa mga vendors, motong naka-apply siya og brake. Pero naigo gyud ang katong driver sa ligid sa iyang truck. Daling gidala ang mga biktima sa ospital. Samtang ang driver sa truck gikustodiya una sa kapulisan nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to serious physical injuries. Aduna nay gikuptang CCTV footage ang kapulisan apan wala una nila gihatag tungod sa nagpadayong investigasyon. So paymangno lang no, especially kini mga driver sa truck. Kung mahimo, reporta mo abante sa tuang truck to sa kilan ato daan sila batuhan or taraw na to kung naapay mga motor para malikayan na to ang disgrasya. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.